Okay guys, kaon ako guys. Manood to tandanan, manood to. Kaya dahi humba, dahi paklay, dahi barunday, dahi ujap, dahi buwad, dahi mungaw, dapoy. Karang sa pangalan na, karang ikag din sana, Dadjok. dajok. Lamig no? Ugma, wak na ni. Wala po na buwad. Palisag, tubig bong na. Na, taon po kayo gahong paminta. Buwag. Ako paniguro, kaya lamig jud anon ugma, zero. Zero birthday. Zero ang birthday ugma, zero. Karon naman mo ikaw. Kaon for more, hab-hab for more. Wala labot ang dahon. Apel po diha, apel. Humit-humit. Hi. Yeah, hi. Man. Bawa lagi yung agi dire oh. Kaysa ako naman ako. Bawa, sinado dire. Sus! Tugasan sa nila to. Ako paniguro. Kaya gira na sa Russia o Ukraine. Nigira din na kakaubaboy, buwad o paklay. Yes, madam. Sa sino? Kamusudaan, adobong manok. Palibog bisa pudi. Loy, duhar ko loy. Ha? Ha? Dali. Tapos? Mga missile man sa Ukraine, badong Russia. Lupa mga missile. Dapo yung nuclear bomb. Goro mo kaon kay ini magira na anak na. Anak ko. Madaha. Apel sa bukas pa. Madul mo buot. Oh. Ay, ganun nga bebe. Dapo yung tinaig unggoy. Ako ning hotdog kay magira na ko na sunod buwan.
Hulba ko daw na gila. Uy! Ada kulit. Wih, isda itu kak. Bak. Sunod. Tinggal eh. Hindi. Lagot niya natin. Naman na, tubig naman. Pag-ipon sa ate, pag-ipon. Wala nang tubig. Hello. Sorry, ate. Isip ko yung hand. Sorry, tawa. Ilagay sa adal sa... Lami ang tubig. Tubig sa sapa. Lagay mo kay slime. Lagay mo ang slime, tino. Ako, tilis. Ito ba na? Ayaw! Ayaw lagi kong labot. Sige, mas tigan. Managkaon ng aktor. Na mga bata nagdudua. Hindi na. Na. Imo din eh. Sige, pag-1-1 rin ako na ibagdo. Oops. Don't be alarmed. Rosa, ano na? Pag nasa... Oh!